Eh. Tanaw siya. Ligo ka karon? Ha? Nakaligo ka? Naligo din siya kanina day. Wa diligo anamong atin. Di maligo. Do? Kisa may nagligo ni mo? Hindi atin. Wala diha maligo. Kay kung ikaw ray pasagdan, di gyud maligo. No? Lahi na pud imong style ron ate. Lahi na pud imong style karon. Sa una maligo ka, ang ulo ray imong kaliguon. Karon di na gyud maligo. Pila ka kaadlaw maligo? Tulo, motulo noy. Tulo. No, motulo ka adlaw no nga maligo. Nya ang atong kuan medyo di na ta masingo-singo. Imong balay di na masingo-singo. No? Di na hapit kuan o labi nag imong siradaan ng bintana. Na. Di masingo inagsuot sa imong balay. Manlimpyo ate. No. Kanang pakita ako be kanang ugma po na kanang imong ikuan si imong una ugmang adlaw manglimpyo kas balay nimo ha limpyohan gyud nimo niya kanang imong mga tanan nga mga sinina nimo kay taduda ko nga puros na ng mga labhunon isod sa bag kay atom ipalondre no unya ang imong sahog mapa ay imong mapan ha mapan ya kuhaon to nimo mga kuan sa bedsheet nimo murag wa naman siguro bedsheet katong mga punda sa imong unlan pangkuha kay ato palabhan ha. Sabot tadaan ha. Kung mahimo gali na nimo og mga adlaw tagaan takag 200. Tagaan takag kwarta. 200. 200 tagaan ta ka. Kay para makapalit na po ka dito mga biste dito sa imong atuan. Kayan. No. Kinahanglan gyud nga usay akong giingon nimo? Manglimpyo sa imong balay. Mamuhos, limpyuhan imong iniduro, tapos imong lababo, limpyuhan, imong mga lusa, imong mga plato, hugasan, ayuhon ang nindot nya. Tapos ang lababo, trapuhan ang lababo. Nya ang imong lingkuranan, lamisa, trapuhan. Unya ang sahog, unsaon to ang sahog? Ang imong sahog, unsaon to nimo? Mapan, punasan. Okay, map. Naman tayo map diha sa uksi. Magkuha ta. Aw atong hugman. Naman des gawas. Mo'y gamitan ha? Unya og mahuman, unsa may ako isuhol? 200. Aw kana. Lagi tagaan, tagag kwarta ugma. 200. Basta imong mahimo dito ha? Ha? Malimpyo ka. Unya atong palabhan imong matanan mga sinina. Kay duda ko, puros na mga labhuno no. Ato ipalondre. Sige. So muna itong sabot ha. Mapan ang sahog. Okay. Muna na itong sabot. Sige daw. Text na? Okay. Unya, unsay akong isuhol? Unsay akong isuhol ni mo, mahimo na ni mo ugma? Kwarta. Pila? 200. Sige, very good. Amo na itong sabot ha? Okay. Ligo di ay. Di na. Unsa to itong sabot gabi Manlimpyo? So di ara ang map. Limpyo sa sakop. Tapos sabon. Kung maglaba ka, maglaba-laba. Hala paglaba. Di ba? Map. Unsa may tradisyon sa map, kinahanglan bason ang map niya napos inos-nos diri imong sahog. No? Ayuhon kanang malimpyo gyud, ha? Kana kay para malimpyo. Ayun na. Nya unsa toy isuhol? 200. Sige, maniguro gyud. Tanaw na ako ha. Nga malimpyo niya i-arrange imong mga gamit, ang plato, sa tong plato, hugasan. Niya kanang sobrang nga pagkaon, ali ibutang sa basura na.
Ayuhon yun. Oh, naligo ka pero ang imong gikaligo siguro ang ulo ra. Giligo na nimong lawas. Naligo na imong lawas. Wa ni maligo imong lawas? Aw naligo na ka. Wala sige. Tiwas biyaan sa kanako diha. Panlimpyo ha. Kay para matagaan og 200. Ya, kumusta naman ang akong gisugo nimo na kuha na nimo? Natuma na nimo? Ha? Be daw, sige daw. Tanawon na nato be. Unsa to akong sugo nimo? Mapan ang imong balay, silhigan, sabunan, unya arrange. Naman be. Tanawon na nato be. Nang limpyo ba ka? Uy, wa man lagi. Naman gyapon niya. Oh, tanawan na nagkasag to pay plastic, napay mga kuan. Wa pa nimo siligi. Paniligron dire, ha? Kay di takadawat og 200 ani og di masiligan na namay silig ta nato. No. No. Sige sod niya nga reha nagkahuman nimo kaon na ng pan. Manilhig ha? Para matagaan. Kung saan nato paghatag, kung saan nato taghatag og premyo nimo nga wa man ka nanilhig dire. Aw, naapa dito oh. Wa pangari, wa maarin sang imong higigdaan. Oo. Di ba simple ra kay ni manilhig. No, una na daghang mumho. Di ba? Ganina nagmap ka. Pero karon tanawa wa pa mahuman igo ra man nimo giwiris-wirisan siguro. Ano? Manilhig dire. Okay ha. So bumalik ko dire ha. Tanaw na ako unya og kwan. Nagkaon naman kag pano. Igutom di ka. Wala sige. Umagunsa to manilhig. Unya hiposon ang imong higdaan. O i-arrange no, i-arrange. Nya ang plato hugasan manilhig. Ayo gyud no. Di ba? Oh, sige, very good. Ayo. Oh, amang gyud. Pag kasi ako kumon-kumon manuniring og nga kuan ay guys ate prebuyag mapa pamang uy wa man gid siligi niya gid ni sa atili pag yun dom-dom trabaho ay asa na ka to ang gisogo ade kakadawat og 200 wa man imo ayo dito. Limpyo dito. Nya unsa man taman ani, wa man kanang limpyo di kakadawat 200. Ha?